Ah, ah, oo na, oo na. Sige, piat-piat pa. Rapapampam. Oh, piat-piat pa. Pagkakaw lang, unsa naman ka. Oh, kinsa may sunod diha, dali na. Dali, dali. Uy, Unsa man ni? Ah, among anak. Ay, ma'am, kataros pa ko na kana anak na mauna, subraan. Unsa ni uyok ang bataan ako. Brilliant ka, ah, uy. Ambe, ambe, ambe. Ma'am, maayo pa ni ma'am. Ayo pa na. Inan ha, ayo jud ayo jud kinuha. Ana Ana, ba ba day, na aday aron makainom Buka, ka buka, day. kana. Oh, ayo jud ko sige kay aron maayo pa. Sige, aron maka rakabang pang pagbalay. Oh. Unsa, may nang pabati. Sa makamangdan kuno diri mo. Oy. Wala gyud ah. Salamat dok. Oh, sige sige. Oy, day, ay, dong, ang bayad ninyo dong. Gcash. Ay, Gcash lang, sige sige, Gcash lang. Sunod, kisa may sunod diha. Alin na? Uy. Naunsa man mo niyo ha? Naunsa mo. Naunsa ko ni. Ah, wag yapon. Uy, ang plano to na diha day. Oh, naa ma'am. Ah, dili na mo iya kinahanglan day. Oh, sa di ay. Kanang usa kana. Ah, oo ma'am. Rabi ay. Okay na ma'am. Ah, okay na di ay. Okay na na. Uy, ang imong bana. Ang imong bana ato aning tambalan kay nahiwi isang baba. Tugkan nigngipon. Pagdali lang. Ya, okay na mo. Okay na dok. Okay na, Dok. Oh, ang bayad sa. Bye. Ay, sa kalimting bayad. Ah, wala man ko nagpapuspos dok. Gcash lang na. Ah, sige sige. Agay! Sige sige, lakar mo. Sunod, isa may sunod diha. Iba kon sa tambalan na ma'am. Ay! Naunsa man eh. Di atake ni day. Ati man na dok. Nanubras ka lami na dok. Dara tambalan na day. Kana. Huta na, huta na lang, huta na aron maayo na imong kirig-kirig. Ipahurot yun na dok. Ah, ma'am, kailangan na lang. Panalaan. Oh, di samot mo. Huta lang, huta aron maayo yun ang imong kirig-kirig. Ge, huta, huta. Uy! Ayo, di ka maayo. Unsa man? Okay na na, okay na na. Okay na? Okay na. Ah. Bayad ni dili, bayad. Gcash na mo dok ha. Ay, chika Oh. na. Sana tala. Oh, sige sige. Tama. Wala na. Uy, sige ka, huta na. Dugal na. Naunsa man ni ma'am? Imo na yung lolo ma'am? Ah, dili ma'am, unsa daddy ni nako. Oh, naunsa. Uy, sobraan man siguro ni. Ma'am, tabangi ko ani ma'am be. Patambal ta ko ani niya ma'am ba. Ala, ma'am, dili na ba ko diri mo opera og mga naong ma'am? Kanang kuan dal alang ni dito sa ilang. Ma'am, adto lang jud ni ilahan ni Dr. Abilo, ma'am. Ay, ay, Kay kanang di ko mudawat ani ma'am. Ay, nabuyagan man siguro ni. Wait lang ma'am. Kanang ma'am, ako ang ma'am ba kanang. Eh, patabang lang ko dili. Makuyawan mo ko ani. Kabalo ma'am. lang ko kay nga niyang naong ma'am. Ah, Grabe ma'am, gon. Lukod kayo. Ikaw man sa good taon sir nga na namili mo sa kag batanon tanawa na upa pa ka oh. Unsaon man sa na to pag-ayo sa naong ma'am oy. Buhata pa na ma'am para maulian ma'am. Wayan sa nato. Wala pa? Uy, nagkatawa naman na kani kani kani. Ato pag suwayan lang gini na to patutoy ani ma'am. Dapat maulian ako sugar daddy. Ma'am ha? Ato kang tarungon sa kadali. Ana ha. Patutyo na to. Ah. Unsa man? Unsa man? Tay, maayo nakataywa pa. Salamat kay ma'am kay makatutoy na kong ni. Salamat niya. Wala na, wala na. Tote. Bayad sa bayad sa Jis jis lang. Gcash. Sige, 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 Gcash lang. Salamat ma'am kay makatutoy na ko. Salamat.